aron ingon nga ani alamang kanako ang mga bisyo ug mga sala. Giangkon mo lamang ang kapaitan ug dili kabuot sa kalipay. Tungod sa labihan nga paglapa sa akong baba ug walay paghawid sa akong dila. Ibutang mo maayo nga Hesus, ibutang mo ang pagpilom nga maambong sa imong masulubon nga inahan nga wala gayud buka ang iyang ngabi. Nag-anto siya sa usa ka walay katapusan nga kasakit. Pagngana ang kauhaw nga dako sa mga kalag sa purgatorio, kauhaw sa pakikita kanimo ug pagdaig kanimo sa wala na katapusan. Amen. Amahan namo nga sa pagpahinumdum Lord sa unang katuigan Lord sa kalag ni Gaudencio, hinauton ta Lord sa ilang kandawaton ngadto sa imong Romania nga walay katapusan. Kung kini pagkaon Lord na among pagkasalamat kanon amo ito usab kini pasalamatan kanimo. Panalangin kini hinauton ta Lord nga makahatag kini kanimo ug maayong panlawas pagkapaligton sa mga pagkasalamat mo. Ug labi na gayud Lord sa tanang mga kamot mga anak Lord sa pagsakala mo ug sa kalampusan Lord God sa among pag-ampo alang sa maayong pagpahulay sa kalag ni Gaudencio. Hinauton ta Lord nga imong dawaton nga pagpahulay nga walay katapusan. Ug salamat sa Ginoo sa tanang grasya ug proteksyon Lord nga imong gihatag sa masagpo sa kanan. Ug kining pagkaon Lord God nga may pagkasalusaluhan karon ako kining pasalamatan kanimo. Panalangin ko sa among pagtuo kanimo o pagkahatag Lord o proteksyon sa matag adlaw nga among pagabuhaton ug labi na kadyo Lord sa mga anak sa pamilya Anduyan na maoy nagprepara niini. Ibalik mo usab kanila Ginoo ang tanang grasya ug proteksyon nga ilang ipinahaglan sa matag adlaw. Lord God, wala gyud may mahimo kung wala ikaw. Busa kanimo among isalig ug among isulungan ang tanan. Kini among gipangayo ug among pasalamatan pinaagi sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen. Salamat sa kanyang Ginoo di nakadako sa tuwa Lord. Kristiyano nga peskuhan Lord. Sabi na Lord, kristiyano na sa talan. Karanaran na among pagkakan. Kaya po na Lord, kadagdag magpasalamat kayo na Ginoo sa kristiyano. Kaya na lang sa mga Lord, pinaalam sa Kristo among Ginoo. Amen. Kasi Papa niya kaya Papa birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Papa. Happy birthday. Happy birthday, Papa. Sino po kalatan mo sa vlog? Jesus Christ, like love, like that starlight on the first Christmas morn. He has light to the manger, on the Christ the child was born. Daylight mas So let us rejoice, come and sing the Christmas carol with one big joyful voice, proclaim the name. Ayon ko sa pagtuman sa maayong buhat, kutob sa ikamatay ko. Amen. Ibungat mo Ginoo ang among mga ngabil, initon mo ang among mga kasing-kasing. Hawanan mo sa tanang huna-huna nga mahugaw ug walay pulos. Hayagan mo ang among salabutan ug pagdasigon mo ang among kabubuton. Aron sa tibuok nga kasing-kasing, pangadyion namo kining santos nga rosaryo sa mga kaagi sa imong santos nga pagpasakit ug pagkamatay. Uban sa mga kasakit nga mapait sa iyang santos nga inahan, ang mahal nga Birhen Maria, ug dunggon kami sa Diosnon mong kaambong nga buhi ug magahari sa walay katapusan. Amen. Maluluyon o yamot nga Hesus, tanawa sa imong mga mata ang kalag ni Rosita Sanchez Anduyan sa mga binunyagan nga namatay ka tungod kaniya, namatay o gisakit ka sa cross. Hesus ko, tungod ni atong daghanan nga singot og dugo nga gisingot mo dito sa warto. Kadumog din ang kalay may Rosita Sanchez Anduyan. Hesus ko, tungod sa pagtampalin sa imong halangdon nga naong. Kaluyan mo ginawang kalay may Rosita Sanchez Anduyan. Hesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Kaluyan mo ginawang kalay may Rosita Sanchez Hesus ko, Anduyan. tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunog. Kaluyan mo ginawang kalay may Rosita Sanchez Anduyan. Hesus ko, tungod sa pagpasan mo sa cross sa dalan sa kapaitan. Kaluyan mo ginawang kalay may Rosita Sanchez Anduyan. Hesus ko, tungod sa imong santos nga naong nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica.
Kalayan Ginoong Kalaog ni Rosita Sanchez Hesus ko tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasa. Kalayan Ginoong Kalaog ni Rosita Sanchez Sandoya. Hesus ko tungod sa imong santos uyamot nga lawas nga gilansang sa krus. Kalayan Ginoong Kalaog ni Rosita Sanchez Sandoya. Hesus ko tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansa. Kalayan Ginoong Kalaog ni Rosita Sanchez Sandoya. Hesus ko tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Kalayan Ginoong Kalaog ni Rosita Sanchez Sandoya. Pahulay nga dayon ihatag kaniya o Ginoo. Og ang kahayag nga walay pagkapalong mudan ang kaniya hangtod sa kahangturan. Amen. Maluluyon uyamot nga Hesus, tan-awa sa imong mga mata ang kalag ni Rosita Sanchez